Wala po yun, oh. Asa man itong mga bata ato nga. Alas 8 pasado naman. Ligara, gini mga bata. Yung alas 8 na nadiri, kaya ako ihatag regalo, ah. Ihatag, magin ako niglaing bata ni mga regalo, naku ba? Mag-ihap kog trebe, di pa ni maabot, ay. Ihatag yun ako, mangita kog laing bata, diha. 1. 2. Papa J! Okay, pakay manok na din mo. Nahawa ra, oh. Jiyasin, magandang tulagan na dito. Tako, bravo. Papa J, nani mo? Nagluray pa, oh. May gani, naabot mo. Kahit ihatag yun ako niglaing bata. Ang dali na, madali na. Ay, sige, okay ra. So karon kay Christmas man, so nako ihatag sa inyo ha. Gamay ra ning pahalipay ha, pero kinasing-kasing nako ni. Oh, kira Papa J, biskin sa dawato na muna. Gani, dili na pilihan na kenapa gihatag? Ali, okay na magiwala. Ay, okay ra wala dot. Ah, so wala kay imuharon dot. Kaya po. Ate Croy, nagaoy mo tupog ka. Kamon tulo na amo. Ang dali. Dili sayo na ay. Ikaw ko. Hello. Salamat Papa J. Papa J. Ano sama ni? Klaro na to. Oh, ampaw ni. Gani, ampaw ni. Pero pula bitong ampaw, di ba? Kira na eh. Bago rin eh, puti. Eh sasagdiin na lang na ninyo kay. Wa jud ko kaandam ba sumo nang ingana na lang akong gibuhat. Okay ra man kaya, di man ka mamulain ana. Ay, okay ra ni Papa J. Wala problema. Gani. Ah, may gani kay okay ra sa inyo kay bawion gid ako na. Nya na pa man ko additional ana, okay ra sa inyo ha. Ah, okay kay Papa J. Oh, okay ka. Lamig ka. Ano to? Ano to? Sige, dali pila diri. Dara additional ni ha. Ginagmay ra ni ha. Pasensya lagi pasensya na ha. Salamat. Oh. Kaya ra, daw ba? Lepas ko na, busog ko na mo. Oh. Okay. Merry Christmas. Kaya ra? Harap ni. Okay, Papa J. Ah, yung sa ni Bay, bugas. Kasi ginimisa ba? Ay, parang garo ni Bay. Ay, spaghetti Bay. Pag ilan ni Bay, basta ako ampaw. Lami agad sa paminaw maka-share of blessings sa gamay lang ba? Sige, katulang. Daghang salamat sa inyo ha. Sige, Merry Christmas sa inyo ang tanan. Unta, nalipay mo bisa gamay lang na. Ha? Merry Christmas. Sige, Papa J, agto na may. Sige, Papa J. Sige, Papa J. Sige, ingat mo. Maglungag ko ba? Wala naman dito bugas. Ha? Ano tayo lungagon? Ay, iskisa kadali lang David. Mga ko gamay anang bugas kiwa na may lungagon. Ah, bahala ka diya. Imo na ning giatag. Tara Bay, bagat na Bay. Wala diya, kakatag ang bugas niya kita. Wala yung lungagon.